Mga pagtawag diha ni Kristo, ang kaminyoon o ang santos nga ordin. Ang pagtibok sa mga tuyo sa kaminyoon. Ang gibuhat sa konsilyo mao ang pagbugkos sa duha ka katuyuan sa kaminyoon. Ang gugmang iya sa minyo ug ang pag-anak, unity and procreative goals. Ang kaminyoon ug ang gugma sa minyo gitumo ngadto sa pag-anak, procreation og pag-agak, education sa mga anak. Gani ang mga anak mao gyud ang labing dakong gasa sa kaminyoon o nga mamungag kaayuhan alang sa mga ginikanan. Kining maong kausahan nanukad diha sa kinaya sa gugmang minyo. Nga samtang maghimog usa ka lawas diha sa magtiayon, wala muurong diha kanila lamang. Naghimo hinuon kanilag mag-aambit sa labing dakong gasa nga makabot sa tao, din sila nahimong mag-aabag sa Dios sa pagmugna og kinabuhi sa tao. Usa ka buhing salamin sa ilang gugma, usa ka timaan magpabilin gayud sa ilang panagtiayon og di mabugto nga kadugtungan sa pagkaamahan og inahan. Daghang mga Pilipinong Katoliko nagtuo nga ang simbahan supak sa pagplano sa banay, family planning. Dakong sayop ang maong pagtuo. Ang CBCP sa iyang pastoral letter, Love is Life, sa tuig 1990 o sa Guiding Principles on Population Control, 1990, nagpatinaw siyang baruganan mahitungod niini. Ang simbahan nagtudlo sa panginahanglan sa pagplano sulod sa responsible parenthood. Kini nagkalugan gawas sa ubang butang nga ang magtiayon magsabot og pilay anak nga ilang maamuma og magpadako gikan silang pagkamanggihatagon. Ang paghukom sa gidaghanon sa mga anak ila ragyud nga katungod sa mga ginikanan. Og walay lain nga makahimo niini. Apan usa kini ka paghukom nga ipasubay gyud sa ilang tanlag nga naumol sa Kristohanong pagtuo. Inubanan sa ilang tulbagon sa usag-usa sa ilang mga anak nga nataw na og sa mga pakatawhon pa ngadto sa Dios og nagsubay sa pagtulun-an sa simbahan. Ang simbahan nagtugot lamang sa pagplano nga subay sa kinaiyahan, natural family planning. Sinalikway ang tanang paaging ginama sa tao sa pagpugong sa pagpanganak, artificial means of contraception, og sa hinakog nga panghuna-una sa pagpugong, contraceptive mentality, kansan tumong mao ang paglikay sa tulubagon, responsibility ngadto sa mga anak. Apan ang pagkamabungahon sa kaminyoon kung pag-alagad sa kinabuhi, musangko pa, latas pa sa pag-anak o pag-edukar kanila. Bisan kung ang magtiayon dili mga anak, ang gugma nila dili kawad agbili. Ang pagkaway anak, mahimong higayon sa pag-alagad sa kinabuhi sa tao sa laing paagi. Sa mapananglitan sa pagsagop og anak, pagpaedukar sa mga kabus, kung pagtabang sa ubang mga panimalayng kabus sa ilang mga panginahanglan. Ang mahinungdanon mao ang pag-ila nga ang tinuod nga gugma nagpunting sa pag-alagad suban og dili silang kaugalingon. Bisan tod ang gugmang magtiayon gitumong sa pagkalom o pagpuno sa ilang isig ka kinabuhi, kinimusang ko usab ngadto sa kayuhan sa uban o sa ilang palibot. Kay alang sa mga Kristiyano, ang kaminyoon ug ang banay dili man lunsay kinaugalingon lamang, kung dili may kalabutan usab sa dakong pangkatilingban og pundok sa katawhan. Sa tanang nasigutan atong natino nga ang kaminyoon isip mugna sa Dios, mo'y usa ka pagtawag aron pag-ambit sa Dios nung kinabuhi sa gugma. Sumala sa gibutyag ni Kristo nga uban kanato diha sa iyang lawas, ang simbahan sagad nga nasinati nato sa Dios nga mao ang gugma, ana sa tong gugma sa sikataw diha sa ato mga panaghigalaay. Nining maong panaghigalaay ang gugmang minyo gila nga usa ka sumbanan sa kinaiyahan. Ang Biblia nagbutyag nga ang panaghigala diha sa Kristohanong kaminyoon usa ka sakramento, sato pa makitang ilhanan sa gugma sa Dios ngadto siyang katawhan, ang gugma ni Kristo ngadto siyang simbahan. Busa ang Kristohanong kaminyoon mahimong tawgon og sukaranang sakramento sa Dios nung makaluwas nga presensya dinhi kanato. Ang kaminyoon di ay maoy usa ka pagtawag sa pagpuyog kinabuhi
diha ni Kristo, nga labaw kapuno sa gugmang bugos, putli, lawom og lig-on diha sa Espiritu sa Amahan o kang Kristong nabanhaw. Ang Vaticano II midason nga ang tanang Kristiyano, bisan unsa ang iyang kahimtang, gitawag ngadto sa kapuno sa kinabuhi ni Kristo og sa kahingpitan sa gugma. Og pinaagi nining pagkabalaan o sa kinabuhi nga labawng pagkatawhanon makabot usab diha sa katilingban. Isip sakramento ang kaminyoon mo'y takdo nga tinubdan og paagi nga sukaranan sa pagkasantos kun pagkabalaan sa mamagtiayon og banay nga Kristohanon. Sa pagkatinuod, naghimong tukma ang grasyang makasantos nga nadawat diha sa bunyag. Ang mga minyo og ang mga ginikanan may sibo nga dalan sa pagkabalaan nga angay kanila pinagi sa gugmang maunungon nga magpalahutay kanila diha sa grasya sa tibok nilang kinabuhi o pinagi sa pag-amuma sa ilang mga anak diha sa Kristohanong kamaturan o batasan nga gitudlo sa Ebanghelyo. Kining tinuod og lawom nga kalagnong kaakuhan sa mga minyo og banay, mapuy-an diha sa kalunsay, quality, sa panaglambigit, relationship, sa magtiayon og sa banay, tiniman-an sa kamatinud-anon sa miti sa panagsinabtanay og sa daling panagsayloay, manggihatagong pag-alagaray og sa pag-ampuay. Ang kamatinud-anon sa mga minyo, pananglitan, wala lamang diha sa paglikay sa panapaw, kung dili diha usab makita diha sa pagtubo silang pagtuo o pagsalig sa usag-usa. Ang kalagnong kaakuhan sa kaminyoon nagkinahanglang magkaanam o kadayag diha sa mga mahinungdanong butang bahin sa buhing pagtuo kang Kristo karon. Ang pisipito nagbaod nga magtukod og mga sentro sa banay, family centers, aron pagpalambo sa mga Pilipinong hiyas diha sa kalagnong kaakuhan sa Kristohanong kaminyoon. Dinha sa banay, ang kalagnong kaakuhan sa Kristiyano gipalambo o gipagamot diha sa pulong sa Dios og makita kini diha sa batasang Pilipinhon. Daghang mga basahon nga mantalaan may tungod sa Kristohanong magtiayon og banay nga naghubad sa kiniya og batasan karon gikan sa pagtuon sa psychology and behavioral science nga gitamod sa kadaghanan og makatabang usab. Apan labi pang gikinahanglan ang usa ka catechesis nga lokal kon dialekto nga gipasikad gikan sa tilihiyang Katoliko nga lig-on og sibo sa panahon aron sa paghimog taytayan tali sa taas nga pagtulun-an nga gitudlo sa simbahan og sayanong matag-adlawng kinabuhi sa banayng Katoliko. Usa ka pangahas og paningkamot nga namugna gikan sa pag-alagad sa kinabuhi ni Kristo diha sa Ebanghelyo o gisunod sa iyang simbahan, gitanyag karon nato pinaagi nini mosunod nga mga tudling. Ang kaminyoon ug ang gingharian sa Dios. Si Kristo nagwali sa gingharian sa Dios nga usa ka gingharian sa kamaturan ug kinabuhi, sa kabalaan ug sa grasya, sa kaangayan, gugma ug panagdait. Sinunod ang misyon ni Kristo sa pagpalambo sa gingharian, ang simbahan nagpadayag sa maayong balita aron pagdani sa tibok banay ngadto sa personal nga pakighiusa sa Dios pinaagi ni Kristo. Ang Kristohanong kaminyoon og banay mo'y pultahan nining maong misyon. Kay diha sa inadlawng panaghinatagay sa mga banay ang mga Pilipino na sinati sa gingharian sa Dios ngani ana karon bisag dili pahingpit. Ang kamaturan sa gingharian sa Dios wala lamang diha sa paglikay sa bakak kung dili diha sa pag-inambitay sa tagsa-tagsa kahuna-huna, pagbati, paglaom o kagulanan ingon man sa pagpaminaw sa usag-usa. Ang kinabuhi diha sa iyang lawasnong balatianon o kalagnong sangkuanan, physical and psychological o spiritual dimensions, nanukad man diha sa panaghiusa sa magtiayon o sa banay, ingon man sa tanang buhat nga makapabalaan sa mga sakop sa banay o sa ilang pagsinati sa presensya sa Dios nga naglukop kanilang mga grasya. Ang kaangayan o ang panagdait mo'y unang masinati uban sa gugma nga madawat og mahatag sulod sa panimalay og mudahilig ngadto sa palibot og sa kadatibok ang katilingban. Ang pag-alaga diha sa kaminyoon. Sa paghisgot sa bulahaton sa kinabuhi sa mga layko, ang pisipito nagpahimugat
sa tumang kamihinungdanon sa banay alang sa pagbag-o sa Kristohanong kinabuhi o pag-ugmad ug ang katilingban sa mga tinun-an sa Ginoo. Diha sa banay, daghang mga pang-alagad nga mapukaw ug maugmad. Aron mapalapad ang kahimanan sa banay isip kahimanan sa maayong balita, ang konsilyo, sinunod si Juan Pablo II, naglatid og 4 ka buluhaton sa Kristohanong banay aron mabutyag o mapadayag ang gugma sa Dios. Una, pag-ugmad o katilingban sa mga persona. Ikaduha, pag-alagad sa kinabuhi diha sa pag-anak o pag-edukar kanila. Ikatulo, pag-apil sa mga kalambuan sa katilingban. Ikaapat, pag-ambit sa misyon sa simbahan. Sa iyang bahin, ang Kristohanong magtiayon nag-alagad sa usag-usa, pinagi sa paglig-on silang pagtuo sa usag-usa, magtambayayungay, magtambagay o magpagaanay sa palasunon sa usag-usa, diha sa paghupay o pag-amamay. Nag-alagad sila ngadto sa ilang manak, ilabi na pinagi sa makanunayang gugma nga gipakita sa usag-usa nga makatukod og himsog nga panimalay. Sa ilang pagtan-aw sa manak, ang magidikanan dili lamang mag-atiman sa ilang panglawas, kung dili usab atimanon nila ang ilang Diyos nung kalambuan. Ang panimalay gimugna sa Diyos nga may unang tunghaan sa pagkatinun-an, din ang maginikanan mao ang unang mga katekista. Sa ingon nga ang tanang mga sakop sa panimalay maumol sa Ebanghelyo og makat-on sa pagpaambit sa ubang grasya o kahayag ni Kristo. Sa inadlang buluhaton, kini nagmando sa maginikanan sa pagdawat og pakig-uban sa tagsa-tagsa ka mga anak isip persona, diha sa tanang ang-ang sa ilang pagtubo. Sa katapusan, ang Kristohanong banay mualagad sa labaw pang dakong katilingban. Ang pisipito nagpahimang nubahin sa banay nga nagkayusa tungod lamang sa pagkasumpayag pusod ug dugo, og sa ingon, dili manumbaling sa mga kinahanglan alang sa kayuhan sa tibuok katawhan. Ang tinuod mao nga ang banay dili lamang ang una og mahinungdanong bahin sa katilingban nga may tawhanon og politikanhong kaakuhan, kung dili ang Kristohanong banay gitawag usab sa panginlabot og pag-apil sa misyon sa simbahan sa paagi nga iyaha og kaugalingon. Usa ka suod nga hugpong sa kinabuhi o gugma diha sa pag-alagad sa simbahan o katilingban. Ang Kristohanong banay nagbansay ni ining pag-alagad sa iyang kalambigitan kang Hesukristo nga pari, propita og hari, isip katilingban nga matuohon og magsasangyaw. Usa ka katilingban nga nagbalaan diha sa pagsimba sa Dios og usa ka katilingban nga nag-alagad sa katawhan ubos sa bag-ong sugo sa gugma ni Kristo. Atong nakita nga ang gugmang minyo usa ka sakramento ni Kristo nga nahigugma siyang simbahan og mitugyan siyang kaugalingon alang kaniya. Efeso Kapitulo 5, versikulo 25. Mahinuklugon nga mibutyag si Kristo. Kini mao ang akong sugo, paghigugmaay kamo sama nga ako nahigugma kaninyo. Walay labi pang dakong gugma kaysa pagtugyan siyang kinabuhi alang sa iyang mga higala. Juan Kapitulo 15, versikulo 25. Dinhi si San Juan nagsulti kanato nga ang paagi nga kita masayad sa gugma mao nga siya nagpakamatay alang kanato. Kita usab angay nga magpakamatay alang sa ato mga igsuon. Juan Kapitulo 3, versikulo 16. Busa alang kanatong mga Kristiyano, ang tinuod nga gugma, labi na ang gugma sa minyo o sa banay, nahulmagid sa hulad sa pagtubos, ang pagkamatay aron mabanhaw ngadto sa bag-ong kinabuhi. Ang sangputanan nining matubsanon nga kinaiya sa gugma, gihulagway nga tanghaga si Ebanghelyo. Kinsa kadto mag-amping sa kinabuhi, mawad-an hinuni ini, apan kadto mawad-an og kinabuhi tungod kanako og sa maayong balita, makakaplag nini. Marcos Kapitulo 8, versikulo 35. Kining Paskuhanong hulad sa gugma, gipahimug-ata ni Juan Pablo II, diha sa kaminyoon, ang magtiayon na himong kabahin sa misteryo sa kamatayon o pagkabanaw ni Kristo sa paagi nga bag-o. Sa tinuuray, kini naghulugan nga ang magtiayon sa usag-usa o sa pagkaginikanan ngadto sa ilang mga anak, gitawag sa pagpakamatay sa ilang kaugalingon aron magpakabuhi alang sa uban. Diha sa kasabutan sa gugma, matag adlaw sila nagtinguha sa pagpakamatay sa ilang amor puprio o taas nga garbo.
aron mo bangon ngadto sa hingkod nga pakigdait sa uban. Sa pagpakamatay sa mga paraygong handurawan o mga damgong hawang, aron mo bangon pagbuhat sa tinuod nga kahimuan. Sa pagpakamatay sa mga kasilo o way hinungdan nga pangabubho, aron mo bangon nga mahinangpon o mapasayloon. Sa pagpakamatay sa pagkamaaku-akuhon o pagkagahig buot, aron mo bangon ngadto sa usa ka hingkod ang pagtambayayungay o pagsakripisyo. Ang Vaticano II nagmando nga ang kaminyoon sagad anha himua sulod sa misa. Sanglit diha sa Eucharistikanhong sakripisyo sa bag-ong way katapusang kasabutan, ang mga Kristohanong magtiayon makakaplag sa tinubdan din ang ilang kasabutan sa kaminyoon nanukad og kanunay gibag-o. Isip larawan sa sakripisyo sa gugma ni Kristo, ang Eucharistia naghatag sa Kristohanong banay sa buhing sukaranan ug kalag sa iyang kahiusahan o kaakuhan. Diha sa panag-ambitay sa Eucharistikanhong pagkaon, ang mga sakop sa panimalay nahimong usa ka lawas nga nag-ambit sa labi pang dakong mga kaiusahan sa simbahan og nahimong way utlanan nga tinubdan sa misyonero og apostolikanhong kalihukan alang sa banay. Ang Eucharistia may usa ka sumbanan sa Kristohanong kaminyoon. Tungod kay kini usaman ka personal nga gasa sa kagalingon, gugma ni Kristo ngadto sa iyang mga tinun-an diha sa panag-ambitay sa gikonsagrahan nga tinapay ug bino. Alirong sa talad sa Ginoo, busa ang kaminyoon mao ang personal nga paghinatagay sa gugma sa usag-usa diha sa duha ka paagi, sa talad sa pag-ambitay pagkaon ug sa buhat sa mga minyo sa lawasnong paghinatagay sa kaugalingon. Kining duha nagkalugan sa paghinatagay o pagdinawatay sa lawas nga magdalag kinabuhi. Kining duha ka buhat nga nagdalag kay usahan ani anak karon, apan nagpaabot paglaing mas dakong kay usahan nga wala pa makabot. Nining duha ka buhat ang magtiayon gidani ngadto sa Dios tungod kay kini mga gasaman sa Dios og dili katungdanan. Busa sa atong panglantawng Katoliko, bisan gani ang lawasnong buluhaton sa magtiayon makapasud kanila sa Dios og kang Kristo og mahimong tinubdan sa ilang pagkabalaan og kasantos, dili babag niini. Ang kaugalingong pagpalayag ni Jesus sa maayong balita nakamugna og duha ka mahinungdanong kausaban sa pagpuyo sa duha ka sugo sa gugma. Ang una nga ato nang nakita, iyang gipahimutang pagbalik ang kanhiayng pagkausa og pagkadili maungkag sa kaminyoon. Ang ikaduha, iyang gitanyag ang usa ka linain, consecrated nga halad sa tibok kinabuhi alang niadtong naghikling sa kaminyoon. Tungod sa gingharian sa langit, padawata ning maong pagtulunan nga makahimo. Mateo Kapitulo 19, versikulo 12. Ang Kristohanong butyag nagpaila sa duha ka paagi, aron matuman ang tawag alang sa bug-os nga gugma, ang pagminyo ug ang pagkaulay, kun ang dili pagminyo sa pagkatinuod, ang pagkaulay o dili pagminyo alang sa gingharian sa Dios, wala mahasupak sa kahalangdon sa kaminyoon, kung dili hinuon, nagdason ug nag-uyon ini. Ang kaminyoon ug ang dili pagminyo mao'y duha ka paagi sa paghubad og pagpuyo sa misteryo sa kasabutan tali sa Dios og sa iyang katawhan. Ang Vaticano II nagbag-o sa atong panabot mahitungod sa kinabuhing hinalad sa Dios, religious life. Isip usa ka linaing paagi sa pagkatinun-an, di naghalad sila sa kinabuhing dulot sa bukog. Dayag og nagpuyo katilingban nga gimugna alang lamang sa misyon ni Kristo sinunod ang gasa sa Dios nga gilatid sa tambag sa ebanghelyo, evangelical counsels. Ang pagkaulay nga hinalad sa Dios, ang pagkakabus ug ang pagkamasinugtanon. Kining tulo ka Dios nung panaad, religious vows, may dakong kahugan dinhi sa Pilipinas. Ang pagkakabus nagsaksi sa batok sa daotang pagpahimlo sa bahandi, batok sa kakog nga nag-alaot sa minilyon ka mga tao pinagi sa responsableng pagkatinugyanan, dili mawilihon, yano nga pinimuyo o pagsalig sa Dios. Ang pagkaulay nagsaksi batok sa pagkalalaking babae, sex nga hawa sa gugma, binayaan ang mga kaakuhan o tulubagon nga nagpahimulos lamang sa mga babae o mga bata,
Ang pagkamasinugtanon nagsaksi batok sa mga pamugos, pamunog o pangdaog-daog sa mga mahuyang. Kining tulo ka panaad nagbutyag sa hinugpo nga pagkatinunan, pinasikan sa pagtuo, paglaom o gugma sa Dios, kinsa nagpadayag sa iyang kaugalingon sa pulong o sa buhat nga si mao ang gugma, ilabi na alang sa mga gagmay o mga kabus. Ang gugma sa dili minyo kon silibato, gawas nun nga gipili sa mga relihiyoso nga pari o mga ligo nga nangitag kabuluhanan sa pag-inusara, single blessedness. Wala sila magpakabalaan labaw kay sa mga minyo. Ilang gipili ang pagkaulay tungod sa gingharian sa Dios. Aron magpabiling lig-on ang pakighiusa sa Ginoo pinagi sa gugmang way pagkabahin og angay sa bag-ong kasabutan. 1 Corinto Kapitulo 7 versikulo 32. Nagsaksi sila sa pagkabanhaw sa maabot nga kinabuhi. Lucas Kapitulo 20 versikulo 36. Og nakaangkon silag mga hinabang nga sibo kaayo sa pagbansay sa hingpit nga way puas nga gugma. Sa iyang pagtan-aw ngadto sa bag-ong kalibutan, sumaabot nga pagkabanhaw. Ang dili pagminyo nagpadayon sa maabot nga padulngan sa kaminyoon. Ang kaminyoon dili gayud mao ang kinatumyan tumong sa iyang kaugalingon. Walay magtiayon nga makahatag sa usag-usa sa langit dinhi sa kalibutan. Hinunua ang kaminyoon, mudala kanila sa kaulahiay ngadto sa Dios og maglingkawas kanila sa pagkahiniktan sa usag-usa. Sa ingon ini, ang dili pagminyo nagaamping nga buhi diha sa simbahan, ang pagpakabana sa misteryo sa kaminyoon o panalipdan kini batok sa kakubos og kalaot. Mayngon usab ang katapusang sangputanan sa kaminyoon nagpadayag lamang nga ang dili minyo nga Kristiyano sa iyang paghalad ngadto sa Dios wala mulihay sa kalibutan ni nahadlok sa mga katungdanan. Hinunua sama sa kaminyoon ang dili pagminyo nagmantala sa grasya sa bunyag o sa kagasa gikan ni Kristo. Usa ka talagsaon nga paagi sa pang-alagad alang sa uban nga mohatag og labaw pang mga bunga nga espirituhanon. Si Juan Pablo II mipuno pagdugang panahon nga haom kaayo sa Pilipinhong banay, din ang mga magulang nga igsoong lalaki ug babaye sagad dili magminyo, hinikling ang kaminyoon aron lang makatabang silang pag-edukar sa ilang mga manghod nga mga igsoon. Kining maong mga panahon mahitungod sa dili pagminyo, makapadasig og makatabang ni adtong sa bisan unsang katarungan dili makaminyo og nagdawat ni ining kahimtanga uban sa diwa sa pag-alagad sa uban. Sakramento sa orden. Sumala sa pasiuna nining uluhan, atong makita nga ang mga sakramento sa kaminyoon og santos nga orden gitumong gilayon ngadto sa kaluwasan sa uban. Kining duha ka sakramento mutabang sa kaluwasan tunghay kay ang hingtungdan may kalambigitan man sa pag-alagad sa uban. Busa gitahasan sila og usa ka misyon, din sila makatabang sa pag-ugmad sa katawhan sa Dios. Katong gibunyagan na nakadawat og linain nga paghalad, ato nang nakita nga ang mga magtiayon pinagi sa kaugalingong sakramento nalig-on og nakadawat sa makatungdanan og katungod sa ilang kahimtang. Karon atong hisgutan kung giunsa sa magtutuo nga gihalad sa sakramento sa santos nga ordin, pagdawat sa taha sa pag-amuma sa simbahan pinagi sa pulong o grasya sa Dios sa ngalan ni Kristo. Sama sa sakramento sa kaminyoon, ang kahimtang sa pagapari nag-agi og kahimtang nga lisod, state of crisis. Una sa tanan, ana ang kakulang sa mga pari, og ang pagkunhod sa bokasyon sa pagkapari sa ubang mga nasod nga Katoliko. Kini tingali dili kaayo nato masinati dinhi sa atong nasod, sanglit puno man ang atong mga major seminaries. Apan ang gidaghanon sa mga Katoliko nagkanam og kadako aron maatiman sa usa ka pari. Ikaduha, sukad sa Vaticano II, giawhag pag-ayo og angay mansab ang kumon nga pagkapari sa tanang magtutuo nga nadawat sa bunyag, o giisip pagani sa uban nga ang orden sa pagkapari tinudlo na lang. Ikatulo, namugna ang nagkalilaing mga alagad, lay ministers,
kinsa naghimog mga buluhaton nga kaniadto iya ra sa pari. Sanglit ang pagkapari karon gitawag na lang og ministry, inay gahong pang-alagad service, inay katungod kon awtoridad, og sa ingon mitumaw ang kalibog identity crisis diha sa mga kaparian. Unsa man gyud ay ang papel sa mga pari? Sa katapusan, daghang mga pari nga wala maunsa sa identity crisis. Mangutana, unsaon man pagkahimo nga ilhanan sa pagtuo ang pagbansay sa sakramento nga makatandog sa kinabuhing personal o katilingbanon, nga dili mahulog sa sayop nga paghuna-huna nga sila mga seremonyas lamang. Adunay pagduda nga ang pag-alagad sa sakramento makasulbad sa madagkong suliran sa kakabus, kay kaangayan o pagkunhod sa moralidad. Tungod niini, giisip sa uban nga gikinahanglan gyud ang pagsalmot sa politika og bisan gani sa revolusyon kon pakig-away, sanglit dinhi sa atong kalibutan halos ang tanang suliran may kalabutan nga politikanhon. Alang sa mga Pilipino, kining maong sulirana mahinungdanon kaayo sanglit ang mga kaparian may dakong impluwensya kung kahimuan dili lamang sa kalambuan sa simbahan kung dili usab sa lakaw sa Pilipinhong katilingban. Busa ang konsilyo mitapos, mahinungdanon gayud kaayo nga atong umulon ang kaparian sibu sa mga timailhan sa panahon. Ang mosunod nga pagpadayag maghisgot pag-una sa sinugdanan o kahulugan sa tawag sa pagkapari diha sa pulo nga ordin o siyang pagbuklad diha sa daan og bag-ong kasabutan. Sa kinatumyan niini, mao si Kristo ang bugtong pari, tigpatiwala, kinsa miambit sa iyang pagkapari sa duha ka paagi. Ang pagkapari sa tanang magtutuo, common priesthood, ug ang ordin sa pagkapari, ministerial priesthood. Ang ordin sa pagkapari nanukad diha sa sumbanan ni Kristo sa pang-alagad sa simbahan alang sa kaluwasan sa kalibutan. Ang sakramento sa ordin may tulo ka ang obispo, pari ug diakono ngatong hisgutan uban sa kidutlo nilang seremonyas. Sa katapusan atong susihon ang mga nag-unang mga bunga, basic effects sa ordinasyon, inubanan og lakbit padayag sa pagkabalaan, spirituality nga angay sa pagkapari. Ang tawag sa matag Kristiyano nagigikan sa tawag ni Kristo. Dali, sunod ka nako. Mateo Kapitulo 19, versikulo 21. Matag Kristiyano, sa bisan unsang panuigon, babayeg lalaki, sa bisan unsang nasud, kahimtang sa kinabuhi, gitawag sa pagpangita kang Kristo, pagkaplag kaniya o pakiguban kaniya. Juan Kapitulo 1, versikulo 37. Kining maong tawag nagigikan sa Santissima Trinidad, usa ka gasa sa Dios, pinasikad sa may gugmaong pagbuot sa Amahan, kinsa nanalangin kanato pinagi siyang anak, si Kristo Jesus, o gililig-on diha sa Espiritu Santo. Episo Kapitulo 1, versikulo 3 hangtod 14. Labot pa ang simbahan, mao ang nagpahimugso o nagtudlo sa pagtawag diha sa iyang pagsangyaw sa pulong sa iyang pagsaulog sa mga sakramento o sa iyang pang-alagad sa pagsaksi sa mga buhat sa kaluoy. Ang pagtawag sa matag Kristiyano nagagikan sa simbahan o sa iyang paningkamot matuman diha sa simbahan o ialagad alang sa simbahan. Unsa ang tawag sa matag Kristiyano, mausab ang tawag sa pagkapari nga gihilagway ni Juan Pablo II o pagtawag sa sakramento sa pagkapari nga nadawat diha sa simbahan. Nagbutang sa kaugalingon alang sa pag-alagad sa katawhan sa Dios ingon og iyaha og hinulma ni Kristo. Inubanan sa gahom sa pagbuhat sa ngalan og sa persona kaniya nga mao ang ulo og magbalantay sa simbahan. Ang tawag sa pagkapari nanukad usab diha sa Santissima Trinidad, pinagi sa konsagrasyon dinadawat niya ang sakramento sa ordin. Ang pari gipadala sa Amahan pinagi ni Kristo aron magpuyo o mubuhat pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo diha sa pag-alagad sa simbahan. Ang katapusang mensahe sa ikawalo nga sinudo sa mga obispo nagkanayon sa makatandog nga pulong bayan sa misteryo ug gasa sa pagkapari gikan sa Santissima Trinidad. Sa lintunganay nahimo kita gumikan sa gugma sa Amahan. Nagsud-ong kita sa anak nga pidadala sa Amahan
isip labang pari og maayong magbalantay. Pinagi sa gahom sa Espiritu Santo, nahiusa kita kaniya agig timaan ang atong parianong kinabuhi og kalihukan, nagpadayon sa kinabuhi og kalihukan ni Kristo mismo. Dinhi ania ang atong pagkakita, ang atong dungog tinubdan sa atong kalipay, ang tinuod nga hinungdan sa atong kinabuhi. Sumala sa iyang kaugalingong kinaiya, ang santos nga ordin, mao ang sakramento sa apostolikanhong pangalagad. Pinagi niini ang misyon nga gitugyan ni Kristo sa iyang mga apostol, gipadayon diha sa simbahan hangtod sa katapusan sa panahon. Ang ordin nga gigamit sa simbahan, nagkahulugan lamang sa pundok kun hutong niadtong nagkupot og pila ka tulumanon, sama sa pagtudlo, pagbalaan og pagmando. Ang ordinasyon mao ang buhat nga sakramental, din ang usa ka tawo nahitipon sa laray sa mga obispo, kaparian o sa diakono. Labaw kini kay sa pagtudlo, pagtugyan o pagpahimutang og tao gikan sa katilingban, sanglit naghatag man kini sa gasas sa Espiritu Santo, kinsa naghatag sa balaang gahom nga nagagikan lamang ni Kristo mismo, pinagi sa simbahan. Ang pagkapari sa kasaysayan sa kaluwasan, diha sa daang tugon. Diha na sa daang tugon, pinagi ni Moses nga ang Diyos nagtawag sa tanang mga Israelita o gingharian sa mga pari. Usa ka balaang nasod, Exodus Kapitulo 19, versikulo 6. Samtang gilain niya ang usa sa manapulog duha ka tribo, si Aaron og ang iyang kaliwat, ang tribo ni Levi, alang sa parianong pangalagad. Leviticus Kapitulo 8, versikulo 1 hangtod 12, Exodus Kapitulo 28, versikulo 30. Nan ang pari, mao siya ang gipili isip tinugyanan sa tao at tubangan sa Dios, paghalad o maggasa og sakripisyo alang sa sala. Hebro Kapitulo 5, versikulo 1. Apan kining pagkapari sa daang tugon, walay gahom sa pagkabot sa kaluwasan. Sanglit ang balaod, anino lamang sa mga butang o maabot og walay tinuod nga hulagway. Wala gyud makahingpit sa magsisimba, pinaagi sa ilang mga sakripisyo nga gihalad matag tuig, kay imposible man nga ang dugo sa mga baka o kanding makapapa sa sala. Hebro Kapitulo 10, versikulo 1 hangtod 4. Ang bag-ong tugon naghatag og upat ka baruganan sa Kristohanong pangalagad sa pagkapari nga gihugpong diha sa tradisyong Katoliko. Una, ang pari usa ka tinun-an nga gitawag sa pagsunod kang Hesus, diha sa bug-os nga pagtuman, dili pinugnan bisan sa banay ni sa kinabuhi. Lucas Kapitulo 14, versikulo 26. Sa kalisdanan, cross ni sa kamatayon. Pasagdi ang patay, maglubong sa ilang mga minatay. Mateo Kapitulo 8, versikulo 22. Og dili magsigig lingi-lingi. Lucas Kapitulo 9, versikulo 62. Ang Kristohanong pagkatinunan talagsaon tungod kay si Kristo dili ang tinunan, mao ang nangunay pagtawag. Kansang tumong dili ang pagkabot og kahibalo og maayong batasan, kung dili ang pagkupot sa pagtuo diha sa makaluwas nga misyon ni Kristo. Diha sa pagkatinunan nga dili mulubad, pinagi sa bug-os nga pagtugyan ngadto kang Hesus, magtutukod sa gingharian og talagsaong magtutudlo. Og diha sa tibok og dulot sa bukog nga pangalagad sa gingharian, latas sa tanang mga tawhanong kabugkusan. Ikaduha, ang pari usa ka apostol, pinadala aron pag-alagad sa misyon ni Hesus og sa simbahan. Kanunay si Hesus ang giwali. Si San Pablo nagsulat, dili ang among kagalingon ang among giwali, kung dili si Kristo nga Ginoo og kami inyong mga sulugon alang ni Hesus. Ikaduhang Korinto Kapitulo 4, versikulo 5. Ang pagkapari pinadala alang kang Pablo, mao ang pagkasinakit sa bisan unsang paagi, mga sumpaki o mga kabalaka. Ikaduhang Korinto Kapitulo 7, versikulo 5. Apan ang Diyos nga nagdasig sa masulubon, midasig kanamo, og unya misulat siya, ako malipayong mutugyan sa akong kaugalingon, itugyan ko alang kaninyo. Ikaduhang Korinto Kapitulo 12, versikulo 15. Ikatulo, ang pari gitawag og presbitero, usa ka magulang nga tinugyanan sa mabidantayong pag-atiman sa mga sakop sa simbahan, isip tinugyanan siya kinahanglan nga walay sala
dili matinumanon sa gusto kun hambugiro, dili palawhubog o madagmalon o dawo, hinunua, matinagdanon o mahigugmaon sa maayo, ligdong, makiangayon, balaanon, mapugnanon. Sa iyang pagpanudlo siya lig-on nga nagkupot sa tinuod nga mensahe, aron sarang siyang makadanig mga tao nga musubay sa maayong doktrina o makabuntog sa mga buot musukwahi niini. Tito, Kapitulo 1, versikulo 7 hangtod 9. Nagdala siya sa tingog sa tinukod nga autoridad, dili aron mo mando, kung dili aron mo alagad. Sa katapusan, ang pari mao ang mangulo sa Eucharistia, samtang siya naghalad sa sakripisyo sa misa in persona Christi, sa persona ni Kristo. Busa gitigom niya ang katawhan alang sa pag-ampo o kasagaran alang sa pagpika sa pan, pagproklamar sa kamatayon sa Ginoo hangtod siyang pagbalik. 1 Corinto Kapitulo 11 versikulo 26. Sanglit ang misa, maman ang kidatumyan sa mapag-ampo o buhat sa simbahan, dayag na lang nga mao kini ang sentro sa tibok adlaw sa pari, kay dinhi sa paagi nga labing tin-aw og tinuod ang mga magtutuo makigtagbo sa Ginoong Hesukristo sa pulong og sa sakramento. Si Hesukristo ang usarang tigpatiwala, ang pari. Usara ang pagapari ni Kristo. Si Hesukristo nagbutyag nga anaa kaniya ang hingpit og bug-os nga matang sa pagkapari diya sa bag-ong kasabutan. Ang bag-ong tugon nagpadayag nga si Jesus gayud ang ulusahong tigpatiwala sa bag-ong kasabutan tali sa Dios og sa tao. Adunay usa ka tigpatiwala sa Dios og sa katawhan, si Kristo Jesus nga natawo kinsa nagtugyan siyang kagalingon aron paglukat sa tanan. Unang Timoteo Kapitulo 2 versikulo 5. Si Jesus dili lamang tigpamaba sa Dios sama ni Moses, Aaron og Elias. Siya ang Dios nga nagpakatao, ang Emmanuel, ang Dios uban kanato. Diha kaniya nahimugso ang bag-ong kasabutan sa hingpit nga pagkausa sa Dios og sa tao. Kay nahimuot ang Dios paghatag sa tumang kahingpitan, diha kaniya og pinaagi kaniya paghiuli sa tanan, dinhi kaniya sa yuta og sa langit, paghimong panagdait pinaagi sa dugo sa iyang krus. Kulusa Kapitulo 1 versikulo 19 hangtod 20. Apan si Jesus ulasahong pari, dili lamang tungod sa iyang pagkamao, kundi usab tungod sa iyang mga buhat. Iyang gihimo ang iyang pagkatigpatiwala nga mahingpit diha sa sakripisyo sa krus, din iyang gibuksan sa makusa og alang sa tanan ang pagsulod sa balay sa iyang amahan. Hebrew Kapitulo 9 versikulo 24. Sa ingon, iyang gilabwan ang tanang mga parianong halad og sakripisyo sa karaan. Tungod ning usa ka paghalad, iyang gihingpit sa hangtod kadtong nahimong balaan. Hebrew Kapitulo 10 versikulo 12 hangtod 14. Labot pa ang tibok kinabuhi ni Jesus, lunlon parianong buhat. Sa iyang paghubo siyang himaya aron mahimong tao, sa iyang pag-alagad sa katilingban, sa iyang pagpasakit, kamatayon og pagabanhaw, gidala kita ni Jesus ngadto sa pakig-uban sa Espiritu Santo, din siya nagpuyo uban sa amahan. Busa sa atong pamalandong sa pagkapari ni Kristo, ipunting gyud nato ang mga mata nganha sa talagsaon, way ikagsama nga kamatuuran, lakip usab ang pagkapropita o pagkaharianon sa pulong sa Dios nga nagpakatao. Ang mga Pilipinong Katoliko na sinati ni ini mga pagpadayag, ilabi na panahon sa Semana Santa, sa mga tulumanon sa Viernes Santo, apan sa ubang panahon sa tuig daw mahikalimtan ang kalugan sa tumang gugma nga gipakita sa makatandog nga sakripisyo ni Kristo. Ang simbahan naninguha pagpukaw kanato sa usa ka lawom og personal nga kasinatian sa gibuhat ni Kristo sa pag-ula siyang dugo didto sa krus. Pinagi sa paghalad siyang kagalingon, si Jesus nagbansay og ulasahon og labing taas nga pagkapari. Gilabwan ang tanang mga parianong seremonyas og mga halad sinunog sa karaang tugon, ingon man sa mga pagano. Diha sa iyang paghalad, gipas-an niya ang tanang mga kaalaot o mga kasakitan sa tanang mga tao sa tanang panahon, lakip ang tanang paningkamot sa mga nanagpasakit tungod sa kaangayan o gidagmalan sa mga kadautan. Gipas-an niya ang tanan natong mga sala diha sa krus,
nabanhaw sa maminatay og nahimo siyang Ginoo og naghiuli kanatong tanan ngadto sa Dios. O gitukod niya ang katawhan sa bag-ong kasabutan nga mao ang simbahan. Angay gayong ipalutak kung giunsa sa sakripisyo ni Kristo pagpabilin nga mahinungdanon o mapuslanon gihapon sa atong panahon karon. Giaghat kita dinhi pagtuon sa pagkapari ni Kristo labot sa atong kahimtang karon. Ang pagkapari ni Kristo wala mohunong diha kaniya. Human sa madaogon nga sakripisyo sa krus, si Jesus mipaambit ngadto sa tanan niyang mga tinun-an sa dignidad og misyon sa pagkapari sa bag-o ug way kinutubang kasabutan. Gawas pa alang ning inambitang pagkapari sa tanang gipili niya ang napulog duha, sinulobag sibo nga gahom isip iyang mga kauban kinsa iyang gipadala aron pagsangyaw sa maayong balita. Sila usab iyang gihatagan sa gahom sa paghingilin og mga demonyo. Marcos Kapitulo 3 versikulo 14 hangtod 15. Sa luhan 26 aton nakita nga ang sakripisyo nga gituman ni Kristo sa makausara mahimong mana diha sa matag sa ulog sa Eucharistikanhong sakripisyo sa simbahan. Dinhi karon atong tan-awon kung giunsa pagkanaa diha sa simbahan ang duha ka matang sa pagkapari ni Kristo, ang pagkapari sa tanan komon ug ang pagkapari sa ordin ministerial. Ang harianong pagkapari ug ang pagkapari sa ordin. Kini duha ka pag-ambit sa pagkapari ni Kristo matahom kaayong pagkabatbat diha sa prepasyo sa misa sa Krisma panahon sa Semana Santa. Amahan, diha sa santos mong espiritu ang bugtong anak mo gidihugan nga labang pari sa bag-o ug way kinutubang kasabutan. Kining usarang pagkapari gilaraw mo uban sa kaalam ug gugma nga magpadayon sa tibuok nga simbahan. Si Kristo mihatag sa usa ka pagkaparing harianon sa katawhan nga kaugalingon iyang giangkon. Gikan kanila mipilig mga tao nga sa gugmang inigsuon, mga kamot kanila gitapion kaysa bala ang pang-alagad niya sila paambiton. Ang Vaticano II nagpahiluna sa panukarang kamaturan nga ang tanang binunyagan nag-ambit sa ulusahong pagkapari ni Kristo. Si Kristo, ang Ginoo, labang pari sa mga tao, naghimo sa bag-ong katawhan nga harianong nasod sa mga pari alang sa kaalagaran sa Dios ang Amahan. Pinadayag Kapitulo 1 versikulo 6, Kapitulo 5 versikulo 9 hangtod 10. Ang binunyagan pinagi siyang pagkatao pag-usab o sa pagdihog kaniya sa Espiritu Santo gikonsagrahan nga espirituhanong puloy-anan og balaang pagkapari aron pinagi sa ilang mga buhat makahalad silang mga sakripisyong espirituhanon og magmantala sa kahingpitan kaniya nga nagtawag kanila gikan sa kangitngitan ngadto siyang kaugalingong katingalahang kahayag. 1 Pedro Kapitulo 2 versikulo 4 hangtod 10. Pinagi sa bunyag og kumpirma ang tanang magtotoo may gahom sa pagbansay sa pagkapari diha sa pag-ambit sumalas sa tagsatag sa kapagtawag sa misyon ni Kristo isip propita, pari ug hari. Isip mga propita, kita mga buhing saksi ni Kristo diha sa kalibutan, pinagi sa pagpadiyag sa pagtuo diha sa pulong ug buhat. Ilabi na sa atong pagkinabuhi, isip mga pari, atong gihalad ang pagsimba sa Dios diha sa Eucharistia, pinagi sa pagkalawat sa mga sakramento og paghalad og mga pag-ampo og pasalamat. Isip mga hari, gipadayon nato ang pag-alagad ni Kristo sa pakighiuli, pag-agak sa uban sa pagsunod sa iyang tawag sa mga buhat sa pakigdait, pinagi sa pagbatok sa mga pagdaog-daog o sa mga pagdaot, inubanan sa kaluoy o pasaylo. Isip magtotoo, kita nahimong usa ka katilingban sa mga pari, sa kahiladman inumol sa grasya ni Kristo. Pinaagi kaniya, uban kaniya og diha kaniya, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, kitang tanan sa atong pagkamao, sa atong kabtangan o sa atong mga buhat, gihalad alang sa himaya og dungog sa makagagahom nga Amahan. Ang ikaduhang Konsilyo Plenaryo sa Pilipinas naghulagway og tulo ka higayon, giunsa nato pagpuyo nga nag-ambit nining pagkapari ni Kristo diha sa konsagrasyon, din ang tanan nato mga buhat gihalad ngadto sa Dios. Diha sa pag-abag sa laraw sa Dios alang sa kausahan sa kalibutan,
og diha sa sakripisyo sa kinabuhi uban ni Kristo nga gisaulog sa Eucharistia. Bisan tuod ang tanang magtotoo gihimo nga balaan og harianong mga pari, ang Ginoo nagpili gayud og pila ka mga alagad gikan sa mga magtotoo aron lainon sila nga usa ka pundok din ang mga sakop niini dili susamag mga buluhaton. Roma Kapitulo 12 versikulo 4. Kini sila magkupot diha sa katilingban sa mga magtotoo og balaanong gahom sa ordin nga mao ang paghalad og sakripisyo og pagpasaylo sa mga sala. Bansayan nila ang ilang parianong buhat at tubangan sa katilingban og alang sa katawhan sa ngalan ni Kristo. Busa ang ordinado tungod sa gahom sa sakramento sa ordin, hinulad sa dagway ni Kristo ang labaw og tunhayng pari, balaanong gilain, consecrated, alang sa pagsangyaw sa Ebanghelyo o sa pag-atiman sa mga magtotoo, ingon man sa pagsaulog sa Diyos nung pagsimba, isip tinuod ng mga pari sa bag-ong kasabutan. Sa tunga-tunga diha sa prepasyo sa misa sa Krisma, gipadayag ang katarungan ngano nga gitukod ni Jesus ang ordin sa pagkapari. Gipili niya sila nga sa iyang ngalan bag-uhon nila ang sakripisyo sa kaliwatan samtang naghikay sila sa panihapon sa Pasko uban sa banay nga imuha. Gitawag niya sila aron ang balaan mong katawhan agakon sa imong pulong, gibusog mo ang mahigugmaon og sa mga sakramento sila gilig-on. Amahan, ang ilang kinabuhi kanimo gihalad, og sa kaluwasan sa imong katawhan gialagad, bot silang mutubo sa kang Kristong hulad, og kanimo nagpasidungog sila pinaagi sa kaisog nga ilaha nga gisaksi sa pagtuo ug gugma. Usara ang pagkapari ni Kristo, apan giambitan kini sa lainlaing paagi sa harianong pagkapari, common sa tanang binunyagan og sa pag-alagad sa ordin, ministerial priesthood, nga madawat diha sa sakramento sa ordin. Ang Vaticano II nagkanayon, bisan to nagkalahi sila kinaiya og dili lamang sagrado, sila sab hinuon nagkalambigit sa usag-usa. Sayang letter to the priest, si Juan Pablo II naghulagway kung giunsa sa sakramento sa ordin sa pag-awhag sa mga magtutuo aron magpakabana sa ilang kaugalingong pagkapari o sa pagpalihok niini. Nagpahinumdum kanila nga sila di ay katawhan sa Diyos og mga makahalad silang mga espirituhanong sakripisyo, novo incipienti nostro, nga makahalad silang mga espirituhanong sakripisyo. So sama niini, sagad masinati sa mga pari nga ang ilang parianong pag-alagad nagtubag di ay usab sa tawag sa mga magtutuo nga ilang gialagaran. So sa kapagtandi, kining duruha ka pagkapari nga suod kaayong pagkalambigit, apan lahi og kinaiya sa ilang mga buluhaton, may sama nato sa suod nga relasyon sa bana ug asawa, apan managlahig papil diha sa ilang kaminyoon. Sulod sa kaminyoon, ang bana ug asawa, mailalamang diha silang relasyon kung kalimbigitan sa usag-usa. Ang bana, gilang bana tungod sa asawa, ug ang asawa, gilang asawa tungod sa bana. Og silang duha nahimong usa ka lawas. Mausab ang kalainan sa pari tungod sa ordin og sa pari tungod sa bunyag. Mo'y hinungdan nga sila gihanay og gitumong sa usag-usa o kining nagkalahing pagkapari nahiusa diha sa usara ka pagkapari ni Kristo. Salit kining duruha nagpakita lainlaing pagpaila sa presensya ni Kristo atong pari. Sa lainlaing paagi sila nagsalmot sa liturhiya nga mao ang pagbansay sa parianong buhat ni Kristo. Diha sa Eucharistia atong makita nga usara ka presensya ni Kristo gipadayag sa upat ka naglainlaing paagi. Una, diha sa pulong sa balaang kasulatan. Ikaduha, diha sa pari. Ikatulo, diha sa bayhon sa pan ug bino. Ikaapat, diha sa mga nanambong. Ang ikaduhang paagi mao ang pagbansay sa ordin sa pagkapari nga nagtigom sa katawhan o pagsunod kanila diha sa pagsimba. Ang ikaapat nga paagi mao ang pagbansay sa pagkapari sa mga magtutuo nga nanambong, tinawag og inagak sa nag-alagad nga pari sa ordin.